Nakahibat ko sa balaybay. Asa kaya itong ingon ni Papa no nga? Namunga og pan nga kahoy. Kapoy kay sa balaybay kasi gira kog sugo-sugoon. Lala! Mura lagi nga nagsunod-sunod sa ako Ay, wala man. Unsa ka na si Takloy sa kahuyan? Tunda na ko, Bi? Asa kaya ito dapit ba? Pura magidyog ng anak sunod-sunod ay. Wala guro oy, bahala na niya sila. May gani, wa ko nakita ni Takloy. Unsa ka na siya diha ba? Wow, dagkuwang kahoy diri aoy. Dagkuwang kahoy oy. Pero Taysa, asa kaya itong ni Papa nga naay panbay? Kapuya put pangitaon atong kahuya oy nga namunga og pan. Wala pa doy sign ng asa dapit. Hala, naay aro. Dito siguro padulong. Tama, dito adyon ni padulong. Kay dito ang sign. Agay! Mura din lagi nga ay tao nagsunod-sunod. Buntago na ko ni sign para dili siya katuod. Ilabay ta ka. Agay! Buto ng baya kayo. Asa kaya to dapit bay? Nguna ang araw kay diri ato dapit. Hala, murag mao nang ingon ni Papa. Kahoy jud ay nga namunga og pan. Ato na ni Bi. Wow! Lamiaan ni oy. Humot pa jud kaayo bay. Pero Taysa, usaon man ay pagkuha oy. Kapoy man kaayo kwaon. Hala, kahoy nga namunga og pan. Hapit na siya matagak bay. Kulato na lang ko ni oy nga matagak kay kapoy kayo kwaon. Dugayan ni mo matagak oy. Gutom na kayo ko ba? Naunsa naman ang Takloy nga hapon na wa pa man nangyag ikaon ng pan. Asa ng pan? Asa ng pan? Kaya nga, wapan. May kalbutan si Takloy na ako hindi ko. Kiray? Takloy? Imo!